Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Andy. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung siya man. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo digdasingan nga Andy. Nga nagibiyaan man minimo pa. Anak, sakit Ma, ka. masakit Sakto na. kaayo. Sakit kaayo, ma. Dong Andy, Tita. ikaw na'y bahala sa akong anak dong ha. Sakitan ko nga magtanaw niya. Sige, tita. Ay, excuse na. Trixie, naibaw mi nga sakit kayo. Pero kinahanglan nga dawaton ni mo nga wanas papa ni mo. Auntie. Ay kabala ka. Wala tuod sa papa ni mo pero narami para ni mo, ha? Di ka na mo pasagdan. Salamat, auntie. Salamat kaayo. May gani sugot ka nga mauban ako din small. Huwag ka magsigig mukmuk din sa inyo. Kinaibaw man ko nga kung ikaw akong kuyog, malingaw ko. Dili ko magsige ko na una ni Papa. Ay kabala ka. Ako'y bahala ni mo. Sigurado gid ko nga malingaw ka rin adlaw. Salamat kaayo, auntie, ha. Kay naagid ka pirmi para na ako. Naibaw siya kag unsaon nimo para mugaan ang akong gibati. The best gid kaayo ka. Abi ni mo bay, kung wa pa ko makailan yung duha, magduda ninyo ko nga uyab mo ni Trixie. Ano naman bay? Ang agay sweet magay mo. Suod kay mo. Bay, inamiga ra ginang ako ni Trixie. Diha ra ginagutob. Ay ba bitaw kag unsa to karting bihan. Okay siya pag amiga pero di siya ang klase sa babae nga akong uyabon. Sure ka? Sigurado kayo. Kung mao na, ako na lang mo uyab ni Trixie bay. Oh. Nga, saman, okay ra nimo? Okay ra. Okay ra. Yes! Salamat bay! Andy, nanguyab sa lito na ako. Mo ba? Gitinuod gid niya. Oh, Oo niya, sugto nimo. Sugta. Butan mo nas baylito. no, di ko ganahan eh. Wa man ko makagusto niya. Ikaw unta to. Ha? Ako? Ay. Itripan ko ni mo, ha? Namuha lagi ka? Lito Huh? ka? Uy! Ano good? Yung karte? Okay, paano makauyab sama ni mo, eh? Sakita sa di mo manulti, uy. Ha? Diyan na ka, uy. Oh. Hoy! Trixie! Hoy! Asa ka, oy! Hoy! Huwag gid ko reply ni Trixie sa chata. Ang luod yung siguro to ba ako? Sagdanan to na ako siya eh. Waton sa nako nga mawa ang sapot at ang bayana. Ay, salamat. Maka-out na gid ko. Haim to Trixie. Busy mo gito siya tibok adlaw. Wa, magid managad ako. Bay! Salamat kay bay ha. Ha? Bay? Unsay salamat? Ikaw mo kuno mo'y nag-ingon ni Trixie nga butan ko. Mo nga gisugot ko niya. Aw, uyab na di mo? O bay, gisugot ako niya. Nagunsa mo ka din, hi. Ano naman? Hindi ko pwede mo sa inyo. Abi na kayo uyab. Diretso si Montoyo. Trixie, abi na ko. Huwag kayo gusto ni Lito. Anong imo siyang isugot? Ano saban? Ito yun ni mo kay laguton ka mo? Ha?
Nga naman. Ug nga nang maglagot man sa kuno ka. Ah, Ha? Ni-walk out ka? Oo pa? Sa tinuod lang, gusto kong makasabot sa akong gibati. Ibuong ko nga nung... Ingon adto ko naka-dag-react. Basig nagsilos ka. Ha? Nga nung silos ko to. Kay nakagusto na ka ni Trixie. Pero walang kakibaw. O karon nga nakita ni mo nga nanay laing nakaangko niya. Wala ka makasabot sa mong gibati. Pa, Ako pa ni mo no. Sultihi si Trixie sa mong gibati. Samtang dili pa wahing tanan. pa. Uwahin na ka, Andy. Trix. Naa na si Lito. Ug tarong kay siya nako. Di na ko kayang pasakitan siya. Kung mapaslito, may posibilidad ka nga. Mahal ti ka. Trix, Dugay na, Andy. Ug sa tinuod lang, dugay na ko nagpaabot ka manguyab ka nako. Pero, nakahuna-una ko nga, amiga rakid ang tanaw ni mo nako. sorry, Trix. Dugay lagi ko nakarealize nga, mahal ka. Kung natagal ako na mag-chance. Andy, mas piliun ako ang lalaki nga sigurado na nako sa sinugdanan pa lang. Mong sorry. Wa na tay chance. Kay nahibaw ko. Nga matudluan raon niya nako nga akong kasing-kasing nga mahalon si Lito. Ug makalimtan na ti ka. Trix, Nakapiling na ba kung kinsas ang kasakit o pagmahay mo akong gibati kay nawahi ko pagsulti ni Trixie sa akong gibati para niya. Ug ang nakasakit ay ibaw mi nga mahal na mo ang usag-usa. Pero di may gustong makapasakit og laing tao. Sa mga naminaw karon, kung doon na may gibati para sa usa ka tao, ayaw mo pagduha-duha og storya para wa mo'y pagmahay sa kinabuhi. Dinhi nilang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalan kaagi ni Andy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagaluhan kung siya man. kung siya man Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papara, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Subscribe to Dramaturgo.